Boss Joey. Ibalin nyo na lang ha? Sabo. Tawanan niyo kita. Trabaho kasi. Hindi niya maiwan yung mga alipores po. Sa mga awal kore kasi ang kadayo kumala na dahito mo nakastan eh. Ito yan. Kore de jen ang biso mo maala. Vlog man siya. Ha? Vlog man siya. So karon na suro kay man. Turo ko man. Kanin ida. Sirigaw ah. Ha? Pagsirigantahan. Kita nyo nga na lang ha? Nyapaur, kastoy. Forman. Ay lasir kong formaan po. So kastan. Kastan, si Magid Data Titer. Data. Awanay nagadayo ka. Hindi yung Magid kita. Po. So ayan mga kabosing, today's vlog mga kami ulit ng dalag tsaka hito. Bali tatlo lang kami, hindi na nakasama si Boss Joey dahil nagtratrabaho sa bahay. Si Boss Paul smart kasi yun, hindi matawagan. So bali dito kami ulit kakaras. Bali tatanggalin namin yung tubig niya. Ayan. Mabalang ang batang kahit. Guys, 1-0 bunchit ako na isa banana.
sigat. Diyan eh. Ni. Bunce. Palta. Ngayon ang ganda eh. Oh. Daming laman. Daming laman guys. Kagkamal. Binis tawanan mo. Puro paltat. Nag-ibusanin. Apa di mana pak? Jadi pak. Masa? Ya ya pak. Rim Wario. Mau dijauhin. Tigay mutang. Apa? Wala. Gal. Yun, napisa na si Bossman. Oh, pinagbat niya na. Yun, paltat. Taiwan guys, Taiwan. Hito. Yun. Put, hindi nakuha guys. Masingil ka tala. Oh. Dua. Naunog dito ya? Ojo na lang di Jepang. Ojo di Jepang. Tutin. Ayan. Ini. Agtag-tagar-gar mo po. Kaya tagba mo. Ay, ha? Ay, amang. Ito ni.
Taiwan mata ay. Betul. Mano ata? Nakalag dyan may isa? Ayan guys, sana naman. Nagkadaman sa akin. Ha? Nagkadaman sa akin. Kalyak toy? Diyan na mulay, mulay. Dalawa. Nasaki. Yung inayagan kasi na eh. Na, Natagatanan. dito ni. Ipatok ko kayo lang mo. Ay, gusto ko yun. Ito. Tanay, tutok lang na yun, tanay. Nate, tagbatam na yun. Katam mo. Tayo, sumot lang. Tagbatam sa ulo na. Awan ipos na. May satan niya. Ano siya? Hey. Kak Man. Malag ka lah. Man. Mikil mo tang. Adumo lang na. Kita man ito to. Na? Madu, Taiwan. Mau ko na po ni. No problem man. Taiwan amin. Di tagbat ang. Kita man may santi dito.
Nagtagay na rin. Hindi na alam yung may sabat din na paltat dito. Sumikil kay Adam. Nagpitas mo na sa parang? Masigayan. Naala dating. Dasigay di jay. Sige. Uy. Tiro mo Martin. Ito picture kita. Kami kami. Oh, napatay tayo wala niya. Pupo lang. Muna pudo niya. Eh?